sugtod sa mga kaubayanan, mga dalaga, kung ang mga lalaki paglingkod, kung sa maningong kung ganahe ani, mubaho, matong ba ani. Diba? Di ba istorya? Pero ang sikreto may isunan, aron nga ato ma-experiensyahan si Ginoong Hesus, mao nga ato siyang istoryahon. That's why kung ato nag-ingon man isunan, no? Sa Isaiah 65:24, yun siya, I will answer them before they even call me. Iya kitang tubagon, sa wapatagani nakatawag ka na to. While they are still talking to me about their needs, I will go ahead and answer their prayers. So mo na makaisunan kamaayo ang Ginoo. So mo na ang sikreto, giain nga ato buhaton una, mao nga kita makikistorya kang Ginoong Hesus. Crucial in building relationship. And Christians have to talk to God through prayer and let Him respond. Sa ito pa, una to di mentionan, aron atong ma-experiensyahan o kinsa si Ginoong Hesus. Unsa ay atong ibuhat kaniya, ato siyang istorya. Unsa na ito pag-istorya? Abi sa dito ko sa Mountain View College. Doon ako'y classmate. Kauban, dili classmate. Kauban mi sa cafeteria. Kana to una nga tayo may isunan, mga kanay kasagalan, ganahan mi mukok, kanabang muluto sa cafeteria. Ana mag-cook dito may isunan, dili ni basta-basta ang cook, ginagmayra kaya ang pagluto sa bugas, ginawa, tag-usa na kakawa nga dako. Pila ang ilunod, tag-usa ka sako. Ingunaan na ang isunan. So, ganahan yun mi mukok tungod kay kung mukok ka, ang imong hours nga bonus o ang hours nimo ni anang gabi ni anang 24 hours tagahan ka nga credit nga 22 hours sa tupa duha ra ka oras bisan pa nagtulog ka taas-taas duha ka oras ray kuhaon 22 oras ang i-credit nimo. So sa self-supporting nga mga tao may sunan kana bang ganahan ta mukok doon ako'y kauban uban ni dorm sa roommate man ni unya ang iya makaisunan kanang kapoy man abin mo kana magcook naaman ni usa ka subject kung full timer makaisunan usa ka subject 3 units nga required ang usa ka full timer unya kung moadto bitaw kay mag-adto ko sa klase para bang gatanaw ko sa maestro kung paminaw gasiga ang mata unya gagunit sa bulpen sulat magisunan pagkahuman sa klase sige kong sulat pagtanaw nako wa ko kasabot ug unsa akong gisulat ngano mura bag gasiga ang mata pero sirado ang utok kana bang ingon ana ang kakapoy magcook pero nag-survive naman may sunan pero sa kakapoy ang usa na ko kauban doon na sa gisulat-sulat sa kaya ako dito man ko sa ubos kay 2 decks man dito sa taas siya ako diri sa ubos matulog so pag close sa cafeteria doon na siya gisulat nga butang sa iyang bumbong dito unya napatasan man nga paguli di ba sa di ba matulog mo ang mata di ba pag istorya man tas Ginoo pero ako nadunggan sa iya samtang siya mutulog, ako din siya nadunggan, Ginoo, nagsulti siya, Ginoo, palihog, basa ang akong sulat dinha sa kartulina, amen. Muna ang iyang pag-ampo may sunan. So kada gabi, iyon siya palihog, Ginoo, ikaw nalay basa sa akong magisulat. Amen. Mo na makisunan. Pabili niyo usahay ang atong pag-ampo ingon ni ana. Doon ay mga panultihon ang atong pag-ampo. Mura ba og usahay ka na maampo tas pagkaon ni ba? Dali-dalion ginato. Ginoo ana. Mura ra think dispute amen. Mura kung sa silutihan pa di gyud makabot kung dunay bumbong o dunay atok di makalampas atok.
So yung na maisunan. Apan makaisunan, kining pagpakisulti sa Ginoo. Aron ato maesperiensyahan ang relasyon sa Ginoo. Naingon siya, we should have this communication. Kaya nga naingon siya din it is crucial in building a relationship. And then, Christians have to talk to God through prayers and let Him respond. What's the story? I'm sure, when walking with God, He is also talking with God. So, kinahanglan ta o pagampok. And then, secret number 2. Number 2, let us listen to Jesus. Paminawan nato si Ginoong Hesus. Naingon mag-isunan sa John 14:26. However, the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you everything. He will remind you of everything that I have ever told you. So, mapaminawan nato si Ginoong Hesus. Kaya man, the Holy Spirit is our helper. He is the companion and the friend. Sa ato pa, paminawan nato unsa ang hunghong sa Balang Espiritu sa ato nga kinabuhi. And then, naingon din kung ang basahan nato sa Ephesians 2:17 o 18, naingon din, and He came and preached peace to you who were afar off, and to those who were near. Through Him, we both have access by one Spirit to the Father. So nakanindot makaisunan nga atong sulti, pag-isulti sa Ginoong Hesus o bisan siya ni ato sa langit apan siya ni saan nga iyang ipadala ang Balang Espiritu. That's why kung ato paminawan na isunan, kung imo tanawon ang kinabuhi ni Elias, iyang nagdunggan ang tingo sa Diyos in a still small voice. Pati yung kung busy kayo tas kinabuhi. Watay panahon, mag-isumura mo, ang tanan, okupado ang ato kapag kinabuhi. Watay panahon, may isunan, di na ito madungkan ang hungong sa Balang Espiritu. And once you establish a spiritual relationship with Jesus, you can talk to Him like a close but powerful friend. So, kung maka-establish na relationship sa iya, maka-istorya na to sa iya. And then, maka-isunan. Sa diya nga kita, maka-istorya na kaniya. Masulti na to kaniya. Kaya bini mo, kung doon na biyantay kita kung taguan, nga di nyo na to gusto ihatag, maka-isunan. Maulang ta makikistorya sa Ginoong Hesus. Usa na kapanahon, doon ay bata, naa sa mission. Bata sa usa na to kamangubuhan. Ingon ako, pag-abot niya, ako siya gitagaan o pagkaon. Kung niya may sunan, gitagaan ko siya pagkaon, pwede niyang ipaya. Sa diha mga isunan nga, naa na sa iyang posisyon pagkaon, nangayong ako ko sa iyan ko, pwede mangayong ko gamay. Ingon siya, dili, ako ang bata may isunan, nanguna-una ang pagkaon iya, nalimtan niya o kinsa ang naghatag sa iya sa pagkaon. Ang iya, una-una, kung unsa ang naya sa iyang kamot, iya na yun. But you know, kung ato mo establish ang relationship nato sa Ginoo, and that is the starting point may isunan, malimtan nato na. Tingnan niya siya, ato malimtan may isunan, kining tawhanon nato nga kadalo, kundi mugawas na yun ang atong pagka-mayatago. So sa diha, kita usap, makahimo, niining gitawag relationship nga gitawag powerful, na mahimo na itong powerful friend si Jesus. Kung siya may tabo, we will be transformed. Ato pa, mausap ang ato kinabuhi. Ikaduwa, we will be revived sa ato kinabuhi. And then,
Ikatulo, we will become committed. Mahimunta nga, committed. Sa dihan nga, nailhan na nato si Ginoong Hesus. Mga sige na itong istorya kang Ginoong Hesus, mahimo ka may sunan, mausap ang atong kinabuhi.